kanon na sa kinabuhi ko. Nga sama kanimo ang kasing-kasing ko. Himaya mo Kristo, mudan agan ako. Monsidla ka, o Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Katugon na si Bibi. Ganahan din na siya kantahan di ay. Ha? Ganahan din na siya kantahan ni Mama magpapa di ay. Ha? Magsige magtawag. Kadto di ay kay gusto kantahan. Gusto day siya kantahan. Mao di ay nagsigig tawag.